dinhi sa Juan 14:6 nga nagaingon nga siya ang si Jesus mitubag kang Thomas, no? Ingon siya nga ako mao ang dalan ug ang kamatauran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Muna ang hisgutan diha nga bersikulo, no? Ang pulong mismo ni Ginoong Hesus. So diha sa Proverbs 14:12 nagaingon nga adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Dinhi sa kalibutan adunay daghang pamaagi, no? Daghang pamaagi nga makaingon ng tawo nga sakto na, no? Pero usa ra gyud ang agianan nga nagapadulong ngadto sa Dios, no? Kanang uban nga dalan ang ending is ang kamatayon, spiritual death, no? So only Jesus is the way that leads to God. So napo diha sa Mateo 7:13-14 giingon ni Hesus nga sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan ug daghang ang nagasulod agi niini. Kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug diutay ra ang mga nakatultol niini. So daghang musod sa pultahan kay dako, no? In a natural way, syempre ang ngadto ka mosulod sa dako nga pultahan, no? Sa ato ang tawhanon nga panghunahuna apan giawhag ta nga mosulod ngadto sa masigpit nga pultahan kay kadto di ay nga masigpit nga pultahan maoy padulong ngadto sa kinabuhi og diutay ra nakatultol niini. Tungod kay sa akong panggiingon nga daghang tawo ang nalingla sa mga daghang pamaagi dinhi sa kalibutan dinha ning sulod sa dako nga pultahan. So atong ilailahon og maayo si Ginoong Hesus tungod sa iyang pulong, no, nga ingon siya nga ako ang agyanan. Kinsa man gyud ni si Hesus, no? Siya ra man gyud ang agyanan. Si Ginoong Hesus is dili lang siya usa ka tawo kay dunay uban mga tawo nga wala magatuo nga si Hesus anak sa Dios ug siya ang atong manluluwas. Apan sa pulong ni Simon Pedro diha sa Mateo 16:16 siya mitubag ug nag-ingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. So sila mismo nga naka-experience, nakauban ni Ginoong Hesus, nakaingon gid sila nga si Ginoong Hesus dili gid siya kay ordinaryo nga tawo. Siya gyud espesyal tungod kay siya man anak sa Dios, no? Ang uban wala motuo nga si Hesus anak sa Dios, ang uban motuo nga siya is usa ka propeta lamang or usa ka human leader, no? Usa lang ka maayo nga tawo nga maayo manulti, no? Si Ginoong Hesus was more than a human leader. Sama ni Buddha or Muhammad, no? Mas labaw pa siya diyan ng mga tawhana. Unya kining pagkakristohanon is dili lang ni siya kay code of conduct nga na ay mga do's and don'ts na daghang bawal. No, it's more than that because ang kaning pagkakristohanon is the way of salvation, no? Pamaagi ngadto sa kaluwasan. It is the way of life padung sa kinabuhi. Kini nga kinabuhi mo ni ang kinabuhi sa dayon, no? Kinabuhing walay katapusan kauban ang Dios, no? Moning ang kinabuhing Kristohanon dili lang kay pagbawal, pagtugot, ingunana, code of conduct, no. It's a way of salvation and a way of life. Saan man atong basihan, syempre, kay gitawag mo tag Christian, but pasabot, we are followers of Christ, so we must follow the example of Christ. Atong basahon diha sa Isaiah
35:8, no? Ingon diha, og didto may usa ka dalan ug usa ka alagyanan ug kini pagatawgon ang agyanan sa pagkabalaan. Ang mahugaw dili moagi sa ibabaw niini apan kini maila sa mga niluwas nga maglalakaw nga mga tawo o mga hungog dili mga sayop sa sulod niini. So si Ginoong Hesus siya ang agyanan sa pagkabalaan, no? Dili ta balaan tungod kay tao kitang tanan nakasala, no? Nakakumitag sala, walay bisan usa nato nga balaan. Apan pinaagi ni Ginoong Hesus doon tayo agyanan ngadto sa pagkabalaan. Siya ang magbalaan kanato sa usag-usa kanato, no? So he is the way of holiness. Sunod, si Ginoong Hesus bisan pa sa wala pa siya gipanganak sa panahon pa ni Isaiah, siya is gipropesiya na ang iyahang pagkahimugso, no, ni propeta Isaiah. Diha sa Isaiah 35:4-5, ingon siya diha, ingna sila nga adunay madlukon nga kasing-kasing, palig-una ayaw kahadlok, ani karon ang inyong Dios, moanhi uban panimalos, uban ang pagbalo sa Dios, siya moanhi og magaluwas kaninyo. Unya ang mga mata sa mga buta, mga buka, ug ang mga igdulungog sa mga bungol makadungog. So gipropesiya na nga moabot ang atong Dios ug maghimo siya og mga milagro. Ug tuod man mao kana ang nahitabo diha sa New Testament sa pagkahimugso na ng Ginoong Hesus atong mabasa diha sa Mateo 11:4 ngadto sa 5. Ningon si Hesus, atuag sigunli ninyo si Juan sa mga buta nga inyong nadungog ug nakita. Ang mga buta makakita na, ug ang mga bakol makalakaw na, ug ang mga sanglahon nangahinlo, ug ang mga bungol makabati na, ug ang mga patay gipamanhaw, ug ang mga kabos gipakawalihan sa maayong balita. See? Diba? Gisulti lamang ni Isaiah ngadto sa iyang panahon apan nahimong katumanan pinaagi sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, no? He is the fulfillment of the prophecies, no? The word became flesh mo na gingon diha sa Juan, no? Si Ginoong Hesus tinuod nga Dios, no? Og diha sa buhat 4:12, walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. No, salvation is in no other kang Ginoong Hesus ra gyud nato tagamtaman ang kaluwasan. Kay matud pa diri sa buhat, walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain, kundili pinaagi lang yun kang Ginoong Hesukristo. He is the author of our eternal salvation. Siya ang makahatag sa ato og kaluwasan, walay lain diri sa kalibutan. Tumabasa diha sa Hebreanon 5:8-9, ingon diha, og bisan tuod siya anak, siya nakakaton sa pagka masinugtanon pinaagi sa mga butang nga iyang giantos. Og sa nahimo siyang hingpit, siya nahimong tuburan sa dakong kaluwasan o dayong kaluwasan alang sa tanang magasugot kaniya. So, nagmasinugtanon si Ginoong Hesus og tungod sa iyang pagkamasinugtanon, dunay dakong kaluwasan alang sa tanang magasugot sab sa iyaha. Tungod sa iyahang pagkamasinugtanon sa amahan, nakabaton kita og kaluwasan. So mo ni dako na tong kayong pagpasalamat sa Ginoo nga tungod niya dunay kaluwasan. Og dili ta makatagamtam og kaluwasan kundi tungod ni Ginoong Hesus, kay siya ramang ang bugtong nga karnero, no, atonement. Ingon diha sa 1 Pedro 1:18-19,
kamusayon nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong gapanunod gikan sa inyong mga ginikanan kamo gitubos dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan kundili sa bililhong dugo ni Kristo nga daw sa nating karnero nga walay buling o hugaw. So gitubos kita gikan sa tong mga walay hinungdan nga paggawi atong gisunod mga sala no. Doon na tayo mga inherited sin gikan pa sa tong mga ginikanan apan gitubos kita sa bililhong dugo ni Kristo. Kaning inherited sin gikan ni kang Adan ug kang Eva no. Apan pinaagi ni Kristo giluwas kita, gitubos kita, dili pinagi sa lapi o bulawan, kundi sa bililhong dugo ni Kristo. No? Iyang kinabuhi, iyang gihatag, alang kanimo igsuon. Mauna nga, doon na tay kaluwasan diha kang Kristo. Kanang mga tawo nga lansang kada Berni Santo, dili sila makuluwas apan tungod kay humana na gibuhat ni Kristo. No? So, humana o giluwas na taniya. Siya ra ang ato ang only atonement and nahimo sad siya nga atong only mediator. Ingon diha sa 1 Timoteo 2:5 nga adunay usara ka Dios ug adunay usara ka tigpatiwala sa Dios ug sa mga tawo nga mao ang tawo nga si Kristo Jesus. Walay laing mediator ngadto sa Amahan kundili si Ginoong Hesus lamang. So ang atong mga pag-ampo dili na dapat muagi sa mga daghan pang mga agianan. Ang atong pag-ampo diretso ngadto sa Dios. Ngadto kang atong ipaagi kang Ginoong Hesus kay siya raman ang atong pataliwala ngadto sa Dios ug sa mga tawo. Og si Ginoong Hesus siya ang ato ang only advocate no. Ingon duha sa 1 John 2:1 na minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili managpakasala. Apan kun may makasala man gayod kita adunay manlalaban nga mga tubang sa Amahan si Hesukristo ngang matarong. So siya ang manlalaban nato, no? Dili ta pildido tungod kay naatay manlalaban. Og siya nahimusab nga ato ang pangulong pari or labang saserdote or sa in English pa high priest, no? Ato diha gyapon sa Hebreanon 6:19-20 yung diha ginabatunan ta kini ingon nga siguro og malig-on nga singpit sa kalag usa ka paglaom nga nagasulod ngadto sa kinasulurang alampuanan sa luyo sa tabil dili tungod kanato si Hesus diin tungod kanato si Hesus na hisulod nga ingon nga mag-uuna og nahimong labang saserdote hangtod sa kahangturan, no? So siya ang nahimo natong labang saserdote. So sa unang panahon, no, dili makasulod ang dili matarong diha sa luyo sa tabil apan kana nga tabil no gigisi sa pagkamatay ni Hesus ug siya nahimong labaw natong saserdote. Og siya usab ang ato ang maghuhukom sa katapusan, no, kita paghahukman. So, isa may maghukom, kana mao si Ginoong Hesus. Atong mabasa diha sa Buhat 17:30-31. Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao, bisan diin sa paghinulsol. Kay siya nakatudlo na og adlaw kanusa subay sa katarungan iyang paghahukman ang kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini ug kini iyang pagahimatud-an ngadto sa tanang mga tawo pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. So giingnan ta nga maghinulsol tungod kay sa katapusang adlaw
kita pagahukman, no? Dunay dakong hukom nga ato ang pagaadtuan. So kinahanglan ngadto ta mosulod sa agianan nga insakto, og sa makasulod kita magpadayon kita sa lakaw di ana nga agianan. Dili ta mo ngadto sa mutipas ngadto sa wala or sa tuo, diretso ta di ana nga agianan. Kinsa man nga agianan mao si Ginoong Hesus, no? Usara gyud ang agianan padung sa langit. So kitang tanan mo ngadto sa agianan sa Dios. Unsa man nato? Sa dihang mutuo ta, maghinulsol ta, magkumpisal ta sa tong mga sala sa Ginoong Hesus, no? Kang Ginoong Hesus. Diha sa Roma 6:3 ngadto 4 atong mabasa nga ingon diha, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Hesus gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya samahan kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. So bautismo diha sa Ginoo, no? Bautismo pinaagi sa kang Kristo. Kay ang tanan nga bautismuhan kang Kristo gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon. Busa dunay kabag-uhan sa kinabuhi, no? Bag-o nga kinabuhi sa mention diha sa ikaduha Korinto 5:17 nga kung ang tawo ana kang Kristo siya bag-o nang binuhat ug ang mga daang mga butang nagpangagi na tan-awa ang bag-ong mga butang nahiabot na. So doon na tayo tinuod nga kabag-uhan kung kita mga lagad magpabautismo diha kang Ginoong Hesukristo, no? Sa kaniya lamang ang tinuod nga kabag-uhan. Ang tawo dunay effort nga magbag-o, gusto ta magbag-o apan lisod o ang usahay dili gani ta makahimo sa pagbag-o. Pero kung atong itugyan ngadto sa Ginoo ang tinuod nga pagkabag-uhan mahinabo ra gyud og atong masinati ang tinuod nga kabag-uhan diha sa kang Ginoong Hesukristo. Og lastly diha sa Revelations 14:13, no? Ingon diha, og nabati ko gikan sa langit ang usa ka tingog nga nag-ingon, isulat mo kini, bulahan ang mga mamatay nga sukad karon nga matay diha sa Ginoo. Bulahan gayud nagaingon ang Espiritu aron makapahulay na sila gikan sa ilang mga paghago kay ilang binuhatan mukuyog man kanila. So bulahan ang katong mga nangalagad sa Dios og namatay diha sa presensya sa Dios tungod kay ang buhat, no, kay ang ilang binuhatan mukuyog man kanila but pasabot dunay reward, no? Dili makalimtan sa Dios ang mga gibuhat niya alang sa gingharian sa Dios. So mao na nga ang unsay buhaton aron nga mahingadto ta sa kinabuhi nga dunay Kristo. Una is maminaw ka, no? Maminaw ka sa pulong sa Dios. Paminawon ni magmayo, unya mutuo ka, no? Kay dili ka makatuo kung dili ka makabati sa pulong sa Dios. Ug sa dihang mutuo ka, maghinulsol, no? Maghinulsol ka sa imong mga pamaagi, sa imong mga binuhatan nga dili maayo, unya imong confess diha sa Dios ang imong mga dili maayo nga mga buhat, no? Og magbautismo diha kang Kristo. And ug nabautismuhan ka, dunay kabag-uhan, mabagoy mong kinabuhi, magpadayon sa kabag-uhan. Dili na mo sumbalik, no? Sa gingon pa sa in English, no turning back. Walay dili na ka mubalik sa imong old ways. So kung doon na nakatagamtam kag kabaguhan sa Dios, padayon o kana
mag-lead kanimo ngadto sa sakto nga agianan padulong sa kang Ginoong Hesukristo ngadto sa langit kauban niya. O naot nga doon na mo'y nakatunan karong buntaga, mayong buntag kanyong tanan o God bless natong tanan. Kini si Ben Baclayon magapanamilit kaninyo sa pag-ingon. Ang Dios mas labi pang dako kaysa kinadak-an nimong problema ug may pagtagad siya bisan sa kinagamyan nimong problema. Busa makasalig ka kaniya sang pita siya karon. Our town, our radio, Radio 9.